Kung kita igsuon, gusto maluya, mutanaw ta sa itong kaugalingon. Kung gusto ta igsuon mapandol, mutanaw ta sa ito'y sigadaw. Apan, kung gusto ta kaluwasan, kita mutanaw gayud diha kang Hesus Kristo. God's prescription for happiness. Kini nga mga prescription gikan sa Ginoo. Kini magdala og galipay, magahatod kanato sa katagbawan sa atong paglakaw sa atong pagpangalagad ug labi na gyud ang kasiguruhan nga kita anaa sa pagtuo sa Ginoo. Ang sinulat ni Ginang White sa Steps to Christ, page 90. Siya nagkanayon nga ang balaang kasulatan kini mao ang pagkisulti sa Ginoo diha kanato. O kita maminaw niini kay kini matamison man sa tuang mga igdulungog. Abliho na to ang atong mga balaan nga kasulatan. Kung naamoy Biblia diha kabaglaom, kindly open that Isaiah chapter 40 verse 8 na ganayon. Ang mga sagbot kini mga larag. Ang mga bulak kini malaus. Aban ang pulong sa Ginoo kini magbabilin nga magabarug sa walay katapusan. Ang description sa Ginoo mga kapagdaom at katong kinabuhi, magadulot kini tubag sa tanan nato nga gikinahanglan sa banaw ginawait nga ang atong mga kinabuhi mga kapaglaom usa ka panalangin sa Ginoo. O ang prescription sa Ginoo alang kanato nining takna nga bisan ang mga balili sa kasagbutan kini mga laos, mga larag o gunya ang mga bulak de sa tanaman kini malaya ug mamatay. Apan ang pulong sa Ginoo magpabiling buhi nagabarug sa walay katapusan. Kung atong sutaon pagayo mga kapaglaom, ang pulong sa Ginoo kini magadala kanato mga igsuon kaayuhan sa tuang mga kinabuhi. Kini maghatod kanato mga kapaglaom ngadto sa kaayuhan din. Igsuon ko magdala og maayong panglawas, maghatod sa maayong relasyon sa Ginoo, labi na gyud ang ato nga pagpangalagad diha kaniya. Bago lang nahuman ang ato ang General Conference dito gayud sa USA, mga kapaglaom. Kita nahibalo sa nindot kayo nga developments og niini General Conference Session, Jesus is coming soon. I will go. Og niana nga tema mga kapaglaom, atong hulman makadiyot ang gisulti sa bag-ong nabili ang atong Pangulo sa General Conference of President Pastor Ayrton Kohler. Nga kung kita igsuon, gusto maluya, mutanaw ta sa itong kaugalingon. Kung gusto ta igsuon mapandol, mutanaw ta sa ito'y sigadaw. Apan kung gusto ta kaluwasan, kita mutanaw gayud diha kang Hesus Kristo. Ang Biblia nagasaysay nga ang pulong nahimong unod, nahimong tao, siya nakiguban kanato. O tungod sa iyang himaya, mga kapaglaom, kana nga himaya diha sa atong Ginoo. Diin siya ban kanato. Makita nato siya kaysa iyang pagkatao. Iyang gipiyaan ang langit nun nga puluyanan o gisulob niya ang iyang bistis pagkatawhanon aron nga kita iyang ubanan sa panaw sa tuang mga kinabuhi. Kapaglaom, niining kagabiyon, atong tunan sa ang mga prescription sa Ginoo alang niini na panaw. Ako ganang pagkadalon tungod kay una, ato day pagagakson ang pulong sa Ginoo pinaagi sa bagampo. Sige nang White nagasulti nga ang pulong sa Ginoo bililhon
o ganang nga pulong kabaglaom, dili lamang magdala kanimo sa imo kaluwasan, maghatod ganimo ngadto sa panaw sa gingharian sa mga langit. Amen? Sige na white, nagasaysay, nga ang mga tunob sa mga ilhanan sa magbalik sa Ginoo, ato nagyong madungog. O gini nga mga ilhanan, nagasulti lamang igsoon, nga karong panahon na, mubalik ta sa altar sama sa kadlawan ni Elijah. Diin, iyang ibabarug pag-usap, ang altar, diin dito, ang mga katauhan sa Israel, iyang ipahinumduman that they will embrace the message of God, words of God, the promise of God, na wala sila miyukbo ni Baal, upon sila mibalik sa altar sa Ginoo, aron sa ilang pag-ampo ug sa pag-ila, nga kining nga pulong, angay nga ilang pagakubtan ug pagagakson kay kini gikan sa kaytasan. Ikaduha nga punto kapaglaom, atong diskubrihon unsa ang gugma sa Ginoo. Kini harapad, halawom, apan kini masabtan nato kabaglaom. Kay we are wrapped up, we are tied up, we are tangled up with Jesus. Nga sa matagikayon sa atong kinabuhi, atong masabtan nga pinaagi sa ato nga dawat, nga prescription sa Ginoo. Ato kining nadiskubrihan, ato kining naibalag, sama sa gugma igsuon ni Uzias sa iyang pagpangita maigsuon sa iyang asawa nga nagbinuang o ganang nga gugma ni Uzias. Nagpasabot lamang kana nga bisan si Gomer nga nag-represent sa mga katawhan nga nagpalayo sa Ginoo ning kalibutan. That undying love, that unconditional love, that exceptional and perpetual love nga gipakita ni Uzias, igsoon, simbolo ka na sa gipadayag nga dakong gugma sa Ginoo. O gana, nagapasundayag lamang nga kita angay nga mangita sa mga gugma kay diha sa Ginoo may kaplaganta mga kapaglaom. Amen? Ang ikatulo nga punto igsoon, atong kinabuhan ang usa ka kinabuhi nga may katuyuan. Atong gyapon gigugma ang misyon sa atong iglesia. Atong kinabuhian ang mensahe nga gidala sa Ginoo. Remember, walay message kung walay mission. Walay revival kung walay mensahe gikan sa Ginoo. Ang pagbabuhi sa atong mga pagbangalagad, ang paghigmata gikan sa pagkatulog, ang pagpukaw nga gikan sa balang kasulatan, diin ang Biblia nagasulti maigsoon nga kung kita diay maminaw sa Ginoo, iya kitang is-safeguard from the attacks of the devil. O sa atong panahon, we will survive from the trials of this world, and we can traverse this time of crisis. Pinaagi ning tulo ka mga prescriptions sa Ginoo nga once atong embrace ang iyang pulong, once natugad ang iyang gugma, and once atong giginabuhian ang katuyuan sa ginabuhi nga gihatag sa Ginoo, diha atong masunod ang iyang kalagdaan mga kapaglaom. Nga naman, nga kita pahigmatahon sa atong panahon karon. Kay matod ba igsuon sa sinulat ni Kinang White, Acts of the Apostles, page 9, nga ang atong iglesia, mao kini ang gitudlo sa Ginoo, diin igsuon, kini mao ang nagdalag kaluwasan sa tanang mga tao. Kini di ay gipundar sa Dios aron sa pag-alagad, aron sa pagserbisyo, o garon sa paghatag sa kaluwasan diha sa misyon nga pagadalhon nato ang maayong balita sa tibuok nga kalibutan. Bible is the roadmap of this world. Walay lain nga diin kini igsoon nagasil GPS kung ikaw nagapataw, wala kay tumong
kay direksyon, ni ang GPS sa imong kinabuhi. Kini diay ang mapa nga maklaro nimo asa ka paingon. O gitumbok niya, Igsoon, nga pinaagi sa iglesia, pinaagi sa pagsabot, nga kini nga buluhaton, nga gitugyan sa Ginoo kanato, atong masabdan, like David, nga siya na kanayon, akong makita, nga ang binuhat nga kahitasan, diha sa kalangitan, kinibuhat sa gamot sa Ginoo. Ang bulan, ang mga bituon, kining tanan, iyang giordinahan, unsa man ang tao nga iyang gitagad, ug unya unsa man ang tao nga iya gayud ginaduaw. Mauna hinungdan ka baglaom nga magmata kita. Mauna hinungdan ka baglaom nga kita magasalig sa Ginoo. Kay diha sa mga pulong ang tao adunay kasiguruhan nga bisan kita malisang ang Biblia nagasaysay, Mateo Kapitulo 10, diin kita gisultihan niya, ayaw kahadlok. Si Jesus na ganayon, kay ikaw, labi pang bililhon, kay sa mga langgam. Igsoon, pagadaghan sa kaguliyang sa kalibutan. Pagadaghan sa mga hitabo, nga ang tao malisang, kung sila magatanaw, maalarma sa mga pangitabu sa kalibutan. Imagine that. Kung kanunay ka nagatanaw sa Diyos, imo may baluan, bisan ang lunob sa Texas, bisan ang mga kakuyaw sa mga pagbiyahe sa airplane, sama sa nitabu sa Air India Flight 171 nga nahagsa mga kapaglaom. Aban taliwala ning tanan, dili man ta alarmist, we are Adventist. Nga diha sa atong pagsabot, nga kini nga mensahe nagdalaga nato sa kasiguruhan, kay ang Ginoo matag adlaw, nagasulti siya, fear not, for I am with you. Amen kapaglaom? Ugunya sa atong maginabuhi, kung may pagtuo kita, bisan sa jutay nga liso nga mustasa, kini nagapatubo, kini nagadalagbunga, o nga ato maginabuhi, pinaagi sa giyas sa Ginoo, namanduan pinaagi sa gamot sa Ginoo. Ag kini, mga kapaglaom, maghatod ganato sa panaw nga malipayon sa pagdawat sa mga prescription sa Dios, mga kaigsunan. Kay ang gamot sa Ginoo, nga nagasulat sa napulo kasugo, dias papan nga bato. Ang gamot sa Ginoo nga nagsira sa arka ni Noe aron maluwas ang iyang family. Ang gamot sa Ginoo nga nagasulat sa bungbong sa Babylonia, many taker of our sin. Maubo ning gamot sa Ginoo. Pinaagi siyang anak na si Jesucristo nga gilansan sa krus aron nga kitang tanan magabaton o galuwasan. That's the reason why mahigmata kita. Mao ka na hinungdan nga mumata na kita. Dili magdulog-dulog, dili magaduka, kay ang covenant, ang pakigsad sa Ginoo. Dili gay niya bungkagon, magpabilin kini, alang kanato, kung unsa man ang mga pulong na milibkas, gikas baba sa Ginoo, matamison kini, aron nga magdala, transformation, not information. Kini nagdala igsoon, hope, and not hopelessness. Kini nagdala igsoon, joy, and not sorrow. Kini nagdala igsoon, salvation, and not just information. Kabaglaom, niya na ta sa panahon, diin ang katumanan sa mga panagnas Biblia, natumana sa tuang mga kapanahunan. Apan ini, unsa man ang atong pagigsaad sa Ginoo, unsa man ang atong buhaton lang sa iglesia sa Ginoo. Ang Biblia nagasaysay, nga pinaagi sa kamatuoran nga atong nibaluan. Pinaagi sa kamatuoran nga atong ipahat nga dusoban. O pinaagi sa kamatuoran nga gituboy sa Ginoo nga atong ipahat nga dusa sigataw. Kini
maghatod kanila sa pagdawat God's prescriptions for happiness, for fellowship, for friendship, for communion, and above all, for redemption. Nga ilang masabtan, Ikson, nga kini nga kamatuuran, maoy magdala kanila, gikan sa kangit-ngit, sa kalibutan sala, ngadtos kahayag, sa kamatuuran sa mensahe, o gana, mabatnan lang nila, pinaagi kang Hesus Kristo, mga igsoon. Gikinahanglan na to karon, nga kita maabil ni ini nga buluhaton. Kay dili gid matapos hangtod nga ang matagusa mga pastor, mga elders, mga membro, mga opisyalis tanan malambigit sa buhat sa ato iglesia. Kaya ang pagpahimata sa mga tao sa kalibutan, ila lamang masabdan kung kita may kahingawa sa pagtabang ganila mga gabaglaom. Ang pangutan ng kagabiyon, igsoon, unsaon manato, pagpadangat sa mensahe sa balaang kasulatan ngadto sa mga katawhan nga naa sa kalibutan. Mao na ang usa ka butang diin manlimbaso kita nga sa ato igsoon mga metodo nga gigamit sama sa gibuhat ni Ginoong Hesus nga siya nakigminggol sa mga tao. Iyang gihatagan silang serbisyo, gipaila nila, nga kini nga mensahe, gikan gayud sa Ginoo, o gunya siya nangingon, sumunod ka mo ganako sa diha, nga nahimo na ni Ginoong Hesus, na sila suud na diha kaniya. Kapaglaom, ang mga tao sa kalibutan karon, daw tingali, ang ilang pangunahuna, wala gayud diha sa pagpangalagad. Aban ko rin mong tanaw ng Biblia sa Lucas, Kapitulo 12, ang kinabuhi sa katao, wala diha sa kabundansya, or sa kadagaya sa iyang mga kabtangan. Ang butang, diin ilang gikuptan, kana temporaryo lamang. Ang ilang mga kabtangan, kadungganan, kanang tanan, walay kapuslanan, kung mubalik na ang Ginoo. Kay kita ni balo magapaglaom, nga kita di ay mga tubang sa hukmanan sa Ginoo. Si San Pablo na ganayon, si Kaduang Korinto 5:10, nga kita igsuon matubang sa hukmanan ni Hesus Kristo. Ug tungod nini, kapaglaom ko, buhato na to ang pagsunod sa mga prescriptions sa Ginoo. Dili lamang sa to ang panglawas. Kay si Pablo nagapahinumdum, unsay mong gikaon, unsay mong ginom, unsay mong gibuhat, buhata ka na, alang sa paghimaya sa imong Ginoo. Kaya ang atong lawas di ay, templos balang Espiritu. O gana nga balang Espiritu, may kalipay siya, nga maga-comfort ka nimo sa panahon nga ikaw anaa sa kalisdanan. Magagiya ka nimo sa panahon sa imong mga pagampo. Magatudlo ka nimo sa mga crucial nga decisions nga buhato nimo to write everything in God's prescription. Follow it with all your heart, mind, body, and soul. Kay ni ana kapaglaom, ang imong pagsunod ganiya, mao ang pinitik sa imong bagdo ug sa imong pagbangita unsa ang labing maayo. Amen kapaglaom. Dili nato ikadinay nga karong panahon na pagkadaghan sa mga butang sa kalibutan, diin kini magahatag sa tao sa paghadlok. Sama ni ini mga kabaglaom, nga bisan ang bagong nabili nga presidente sa Amerika, si Donald Trump, diin siyang diskurso atubangan sa daghan nga mga senators, mga representatives, mga katauhan dito sa Amerika. Nga iyang gisulti, the golden age of America begins right now. Mao ka nang gisaysay, atubangan sa dako nga bundok sa mga mambabatas dito sa Amerika. Aba ni ini igsoon, kung imong taraan, nga magdala siya revival alang sa Amerika, bringing back religion again sa Amerika. Kapaglaom ko, kana
atong tanawon, diha pinasikad sa kamatuuran sa balang kasulatan. Kay kung doon na may revival nga tininod, doon na may revival nga iyas sa Ginoo, nga prescription sa Ginoo, gikan gayud sa balaan nga kasulatan. Walay lain nga ang balang kasulatan iwag sa tiil sa atong paglakaw, kahayag sa atong mga dalan, dili kita mabandol kung ang Biblia anaa sa atuang mga panumduman, mga gaigsunan. Aban kita magkahuna-huna nga sa pagsulti ni Donald Trump, Golden Age of America. Dagang mga scholar na ganayon nga kini atong minumduman, the golden calf nga gi-worship sa mga Israelites while naa sila sa kamingawan, while si Moses 40 days and 40 nights tuwa sa bungtod sa Sinai, nagadawat sa tablets of stone, which is the Ten Commandments. Diin si Aaron gipugo sa mga tao nga magbuhat sila. O usa ka bulawan nga nating baka, sila nagasayaw, sila nagahapa, sila nagasimba, sila nagadaig ni ana nga larawan nga bulawan kabaglaom. Golden Age, Golden Calf, aba ni ini kabaglaom, adunay usa ka pari nagingon, Trump reminds me of Constantine the Great. Ngano kabaglaom, nga iya ganang nasulti, kay ilang unahuna in such a time as this, nga ang katumanan sa gisaysay sa balang kasulatan, diin kaniadto sa Old Testament Israel, diin nagasimba sa larawan nga bulawan, o diin nga panahon in a modern time, sa dili pa kita musulod, sa langit nung Kanaan, ang kalibutan magabaglaom, anaa sa bagsunudiyay, sa bagdulunan, gikan sa kaaway. O si President Donald Trump, nagasulti siya, atong dalon pagbalik ang relihiyon diha sa Amerika. Unsa nga matang sa relihiyon, unsa nga matang sa revival, unsa nga matang sa bagdulunan. Ang Biblia nagasaysay unto the law and to the testimony. Kung wala sila nagasulti, basi ni ining mga bulunga, walay kahayag diha kanila. Kabaglaom, ang prescription na sa Ginoo nga kita makaila gikan sa matuod o gikan sa dili tinuod. Ato na ilon truth from error. The message nga gikan sa Ginoo na base sa balang kasulatan, dili pinaagi sa social media, dili pinaagi sa pagtulunan sa kalibutan, mga kabaglaom. Matod ba ni Propeta Amos, walay lain nga gipadayag sa Ginoo alang sa matagtao nga karong panahon na atong masabdan, mga igsoon, nga ang iya di mga propeta in the Old Testament times, in the New Testament times, in our modern times. Kita kabaglaom, adunay giya o gana mao ang mga sinulat, ang historical background nga kaniadto igsoon, napatik namantala sa balaang kasulatan, nagababilin, nagabarug, nagababiling ligon, o ganaig soon, nagagikan gayod sa kamot sa Ginoo, mga kaigsunan. Ang Bible na ganayon, the right hand of the Lord does valiantly. Walay lain nga butang, nga buhaton sa Ginoo, alang kanatong tanan, na atong masabdan, unsa ang kadaugan nga iyang ihatag kanato. Ngano igsoon, ngano kabaglaom, nga atong tanawon kana. It's because adunay leksyon nga itong magkuha. Gikan sa kasaysayan sa karaang Israel. Nga naan na sila igsoon sa border diin ang yutang Kanaan. Ila na gyud pagapuyan. Aban sa di pa sila igsoon magahimo sa pag-occupy sa yuta sa Kanaan. Kansang dugos ug lan nagadagayday. Og niyan na igsoon kagisad sa Ginoo nga yuta, milk and honey,
Nga na ngayuta igsoon prosperity and satisfaction. Nga na ngayuta igsoon God's presence abides with them. O nga na ngayuta nagikan sa Jordan River, kini nga syudad, mao'y una nga ilang masugat. Mao'y una nga ilang magian. Og sa mao nga city of Jericho, diin gisugo si Joshua. Og ang iya mga kasundaluan, ang mga pari nga naguna, nga nagbitbit sa arkas tugon, mga pari nga nagdala og trumpita nga ilang ibatingog. Sa matagadlaw, sila magalibot silently, peacefully. Aban sa kapitong adlaw, kapito sila motuyok. O niya sa mando ni Joshua. Nang mga trumpeters, ila ipatingog, ibalanog, ibudyong ang ila mga trumpita. O niya mga tao, magasinggit. O niya ang maong walls of Jericho. Igsoon kininalumpag came tumbling down. O niya sila nagasulod, na-capture ang city. O gana, nagpailan lamang sa dakong gahom sa Ginoo mga kapaglaom. Sa atong panahon karon, we are nearing home. Sa dili madugay, kita mo dangat na sa langit nun, nga ganaan, nga gisaad sa Ginoo. Apan tingali karong panahon na, sa atong panaw, aduna pa'y nag-ula diya sa atong dalan. Walls of Jericho represents walls of pride, walls of selfishness, walls of covetousness, walls of division, walls diin kinigustos Ginoo nga atong lumpagon, pinagi sa atong pagsinggit, pinagi sa loud cry, nga misay sa Ginoo, ipadangat sa tibok kalibutan, malumpag ang walls of Jericho ni ini nga panahon. Diha sa kasing-kasing sa mga tao nga puno sa garbo, puno sa mga butang kalibutanon, puno sa pagkabahin-bahin, puno sa kaibog sa mga butang kalibutanon, ug wala nila na ilhi ang prescription sa Ginoo gikan sa balaan nga kasulatan. And we know the story that in the city of Jericho, one family was spared, one family was saved. O ganang family, maigsoon, diin, atong masabtan magkaigsunan, sila mituo, tungod kay sila midawat sa gisulti sa duha ka spies nga gipadala didto mga kapaglaom. We have come to a time such as this. Nga karong panahon na igsoon, ang atong iglesia na kinahanglan sa pagpainumdum, nga kita magmata, kay doon na lamay usa ka lawas. Matod pa ni San Pablo, one body, one spirit, og niya na igsoon, one hope. Nga kita panagdawag, mga kapaglaom, diha sa usa ka Ginoo, sa usa ka pagtuo, sa usa ka matang sa bautismo, sa usa ka Ginoo, ang amahan kanatong tanan. Diin ang kalibutan, tingali kaniadto, nagadumili. Diin ang kalibutan kaniadto, nagapangyamid, aban karon ang kalibutan na ginahanglan niini, kay gustos Ginoo, nga matagtao, maandam sa dili pa siya mobalik. Kaya ang prescription sa Ginoo, nga kung dawaton lang sa matagtao, ilang maangkon ang kaluwasan, sama sa pamilya ni Rahab, sama sa pamilya igsoon, nga nagdawat sa mensahe, taliwala sa kakuyaw, nga nagagitib sa ilang mga kasing-kasing. Igsoon, kapaglaom, ang Biblia nagasulti, ang maayong balita, kiniigawali sa tibuok kalibutan. Unsang balita, ang maayong balita, sa gingharian sa Ginoo. Nga ang tibuok kalibutan makaila, nga ang matuod nga Ginoo, mao ang Diyos
sa Israel. Mao ang Diyos sa sinugdan sa kalibutan. Mao ang Diyos ni Abraham, ni Jacob, ni Isaac, ni Moses. O mao ang Diyos nga nagasaad kanatong tanan nga mobalik siya sa pagkuha kanato ug sa paghatag kanato sa iyang gingharian. And then, nagasaysay si Mateo. O kiniingon nga saksi sa tanang mga kanasuran. O gonya, moabot na dayon ang katapusan. Walay lain di ay butang kapaglaom nga sa atong panahon karon ang kalibutan sa tanang mga ilhanan nga ilang nakita nga gipasundayag sa Biblia. Diin kini igsoon may katumanan sa atong kadlawan. Ang katapusan nini mao ang pagsangyaw sa maayong balita. O ngunya, sadang malukob na ang tibuok kalibutan. Diin, ginasulti, Jesus is coming soon. I will go. Asa man ikaw madto, sa imong distrito, sa imong dapit, sa imong nasod. Diin ikaw, gipadala sa Ginoo. O ikaw magasaysay sa ilang atubangan nga mga katawhan. Sila mawarningan, sila maigmata, nga gikan silang pagkatulog ni Espirituanon, ilang masabdan na ang Ginoo mubalik na gayud, o kini nga misay matuod gayud mga kapaglaom. Amen? To close, ni ining hamubu na ito nga mensahe. Atong mainumduman ang sugilanon, igsoon ni Prophet Elijah. Diin siya gisugos sa Ginoo nga humana ang dakong hulaw mga igsoon sa Israel. Diin ang mga katawhan, diin gipugos ni Jezebel o ni King Ahab sa pagsimba sa larawan nga si Baal. Aba na Ginoo nagpadala ni Prophet Elijah din dito sa Mount Carmel. Iyang gihimo igsoon ang pag-rebuild sa altar sa Ginoo. Diin iya kining gibutangan 12 stones symbolizes the 12 tribes of Israel. Iya gibutangan igsoon o kanal nga gibubuan sa tubig. Gibutang ang kahoy, gibutang ang paka diin, mao ang halad. Ugunya kapaglaom kita ni balo. Nawa palang gani na human ang bagampu ni Prophet Elijah. Ang kalayo gikan sa kitasan. Milamoy, dili lamang sa sugdod. Milamoy, dili lamang sa tubig. Milamoy, dili lamang sa maong altar na may halad. Kay kini nagpaila ng Ginoo ni Prophet Elijah, mao ang matuod nga Ginoo nga magaluwas sa iyang mga katawhan. Sa atong panahon karon, pagkadagko kayo sa mga balud sa worldliness, pagkadagko sa mga balud sa secularism, pagkadagko sa mga balud sa atheism, pagkadagko sa mga balud sa mga butang nga nagkapalibog sa tao. Aba ni ini kapaglaom, mahimong malinawon ang dagat nga atong paggalatason kay ang pulong sa Ginoo. Mao ang naghatag na itong kasiguruhan ug sama sa gisulti ni Jesus Christ dito sa dagat sa Galilea, peace be still. Ug maong kalinaw nga nabatnan nila nga nangalisang sila pinaagi sa sultis Ginoo, pinaagi sa gahom sa Ginoo, nga gipasundayag niya dili lamang kang Elijah, dili lamang sa mga disipulos. Apil kita karon kay gustos Ginoo atong masabtan nga siya di ay nagpadala siyang bugtong anak nga ang kamatayon ni Jesus Christ niyang anak nakiguban sa mga tao, nagabati sa kalisod sa tao, nagpagamatay alang sa mga tao, nabanaw og mikaya balik sa langit og nagasad sa pagkuha sa iyang mga katawhan. Igsoon, niya na tas panahon, kansa masaad sa Ginoo, ato nagyong pagakuptan.
Kaya ang prescription sa Ginoo, dili lamang sa kalipay, dili lamang sa bagamatinudanon, dili lamang sa pagtubos, dili lamang sa kaluwasan. Laki pusab sa mga pag-antos, nga bisan si Paul ug si Silas taliwala sa tungang gabi nga nag-aawit, nagadaig sa Ginoo. Ila gihapong napasalamatan Ginoo, taliwala sa mga latus nga ilang nadawat. Taliwala sa ilang pagkabinilanggo tungod sa pagsangyaw sa mensahe. Ang kamatuuran nagahatag ganila sa kagawasan. Kaya niyan ang gabiuna, may dakong linog. Ang gahum sa Ginoo miabot. Ugunya sila nahimo nga nabadbaran sa mga gapus ilang gamot ug diha sila matiil. Tungod kay giluwas sila sa Ginoo mga kapaglaom. Lakip ang senturyon nga nagbantay kanila. Diin yan ang aktuha. Iyan ang tambunuton ng espada aron magpagamatay. Aban si Pablo nagahatag ganiyas mensahe ug ang maong senturyon nagabaton sa kaluwasan gikan kang Hesukristo. Nini kagabiyon magapaglaom, wala gayud na usab ang prescription sa Ginoo alang kanatong tanan. Naara gyud kanunay sa iyang mga pulong ug samtang kita magapatalingog dinhi atong maangkon ang kasiguruhan diha sa iyang mga mensahe. Kay atong gikinabuyan ang mensahe nga gisulti sa balang kasulatan ug walay lain nga mensahe nga maghatod kanato sa kadaugan kung kita balikan na sa Ginoo ug atong talikdan ang kalibutan sa sala diha sa paglakaw nga malipayon kauban ni Kristo nga ato nga Ginoo. Ang awit na ganayon, when we walk with the Lord in the light of His Word, what a glory He sheds on our way. What we do, His goodwill. He abides with us still, if we only trust Him and obey. Igsoon, niya natas panahon, nga kita magasalig diya kaniya, nga while kita nagalakaw paingon, sa iyang langit nung pulayanan, nagpaabot, naging mata, ugun niya kita gipukaw pinagisimisay, buhato na to, kutob sa tumarangan, kaya diya lamang kaniya, atong madawat ang kasiguruhan mga kaigsuunan. Busa ning kagabion, atong takupan ang atong mensahe, pinaagi sa usa ka pagampo. Nga bisan ang kaaway, naglimbasog sa pagpukan sa matag usagan nato. Aban diha sa Ginoo, kita may kadaugan, may kasiguruhan, kaya ang pulong sa Ginoo nagadanag sa tuang mga alagianan.